Pangurukang manok lang. Oh, ilok. Galaw ka na ni mo gani ha? Oo. Ganihan sa'yo? Oo. Alas 5, pakulang lang. Alas 5? Oo. Ha? Among busog na din ha? Oo. Kano saan mo kayo mo troglaw? Alas 5. Tapon? Dili. Buntag? Oo. Sige sa baba. Kaya nga kuwak pa ka nakapanglamaw na. Kuma naman di lang. Oo. At tuta dito sa balay nga akong ipatukog katito ni Budunong. Sige. Atong tanahon o gisigi ba ka ito niya ang trabaho? Lugay namang kumuha ka suroy dito. Sige dito. Ato na to. Oo, tara. Tanahon daw na to dito o nagtrabaho ba siya pirmi dito? Gana, kasi wapo na siguro tulo. Oo, mahuman to. Tara. Ta. Hindi ba ka trabaho dito yung tito, no? Kasi, one Man kung makakuha nung nagsige ba ka siya dito trabaho? Pero, Sige dito niya trabaho. ano na? Sabi ko naman. Ay, marag mala ako punta sila jam-jam, no? Namahaw pa sila jam-jam? Oo. Masing balik pa to ba? May klase jam-jam no? Oo. Hindi ba? Daghang mahal din lang. Tawaan ba na to, no? Ha? Tawaan. Unyang hapon na tamuha diha kay init naman kayo ron. Oh, sige. Daghang kahoy diha ugan na kayo. Ya kusog baya ng siga kay orna dinili na. Panaod naman din si Dudong. Wapuwa na. Kompleto naman din ay ang turdiso. Mo ni guys. Balay ni sa akong anak nga lalaki. Isa ra magkabuk akong anak pito sila, isa ra akong anak nga lalaki. Nya naman na say balay dito. Kuan naman guba naman mo tong nagkuan siya nga patabang sa kuha kay magtukod sa dako-dakong balay. Amaw na ni. Lelo, Ha? gusto ka, dire ka matulog. Oh, Sige. mo na ni. Kuan na lay kulang flooring. Bongbong. Ganay. Na may ibungbungay. Ganay sa amin. O ang flooring na lang ani mo ay kulang. Pag nana ni flooring, mabungbungan. Awa na makatapon na dire akong anak. Dire na makatog. May ni kay dako-dako ba? Dapat daghan kami, oh. Ulang Oo. ano, no? Iyahan na po ning bahin nga yuta dire. Gamay na lang yung kulang aning balaya ni. Siya ra gyud din taon po siya nagpanday-panday aning balaya ba kay Murag ikaw sana, no? o ako sa una magtukod ko og balay. Ako na siyang dala-dalaon, gamay pa na siya. Akong inon nga tan-awan ning akong gibuhat dong. Kay puhon makapamilya ka. Mutukod pug ka og balay. Kanang ikaw na lang pud ang magkuan kay di na mo ko makatabang sa iya kay tiguang naman ko. Mo ni, siya ra pud nagtrabaho aning balaya ni. Tuloan niyang kwarto. Kani, kwarto ha sa ilahan ni mag-atiayon, mag-asawa. Nya duha man na iyang anak, lalaking babae. Gibuhatan po niya utag sa nga kwarto yang duha ka anak. Sige, mag-away din sila. Mayo na ni kapandayan ni. Ang,
Suon po si Dudong sa ako ang trabaho. Si Ate Angel po, o si Kuya Dudong, kasi Maora magpunin tao isa ka po na kong anak na laki. Lulo, Mao na ni guys. Og daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta sa amoa. Ang Kasipat Vlogger. Na ang akong partner oh. salamat sa suporta. Oh. Sana all. Dili man ako nagtrabaho ani ang akong anak ra pero sa mga financing, mga kuan, gitabang-tabangan ako siya. Mga kahoy. Ako magpagabas ko kahoy para iyang idapat dire. Mao lang to guys. Salamat sa inyong suporta sa Kasipat Vlogger. Kami ang Kasipat Vlogger. Bye-bye! Ah. Oo na niyigi. Quack.